Kamusta ka pamilya? Salamat sa pag-uban ka na mo para sa ikalimang yugto sa Maayong Balita Network Season 2. Ako si Philip Bion. Og ako, Sam, si Kai Kahandig. Og kami magandod kaninyong balita gikan sa Metro Manila. Nining 2X sa espiritu sa Sold Out Movement. Excited kami nga ipapit kaninyo ang pipila ka mga buhat sa espiritu sa tibuok ngasod sa niining bulan sa Enero. Karon atong pagasugdan sa panaghisgot kabahin sa personal nga mga mission conference ug gisundan sa mga highlights sa inaugural nga serbisyo sa Enero. Ug mosunod ni ana ang mga maayong balita sa tibuok kalibutan ug ang adlaw sa kinabuhi sa usa ka evangelist sa Colorado ug ang bag-ong presidente sa ICCM Denver nga si Jason Woody. Ug sa katapusan atong hisgutan ang pipila ka mga transition nga nahitabo sa kalihukan sa Dios. Kining tanan na himo posible tungod sa lawong nga conviction sa pulong sa Dios ug gakong sa balaang espiritu nga gipalambo sa atong campus ug teen ministry sa tibuok kalibutan. O karon ato adayo pagayustutan ang pinakaunang konferensya ni ining miaging bulan, ang 2022 Northern America Missions Conference nga giuluhan og Glory nga gipahitabo sa Chicago, Illinois. Atol sa konferensya ang hapitan sa 700 kapa World Sector Disciples na kasaksi sa talagsaong pagsangyaw sa mga mountain movers nga sila Dr. John Causey sa Chicago o Richie McDonald sa Minneapolis. O ang atong movement leader nga si Dr. Kip makinuguban pa. Ang PAC mao'y acronym sa Proclaiming Always Christ's Kingdom. O naglanggup gini sa 16 ka estado sa amihanang bahin sa USA sa kasadpan sa Pennsylvania. Ang PAC World Sector usab adunay katungdanan sa pag-ibanghelyo sa Canada. Niining katapusan sa mga makabago nga semana, ang mga disipulo gitawag alang sa paggalingawas sa Zoom Bloom o mubalik na sa in-person nga pagsimba aron ang dili mga Kristohanon makakita o makabati sa Dios sa makausa sa pinaagi sa gugma sa mga disipulo sa lawas ni Kristo ang simbahan. Sa tibuok semana mao kini ang mga pagtudlo nila Alejandro ug CL Pinedo isip PAC Shepherds. Candice Shelbrack isip unang Cyber Women's Ministry Leader sa PAC ug Dominic ug Lynsel Sandoval sa Indianapolis isip Evangelist ug Women's Ministry Leader. Ug labing maayo ang Glory Conference natapos inubanan sa unom ka mga himayaon ka mga papagbautismo ug ang pagpadala sa mga gamhanan nga taga Kansas City Remnant Group ang gipanguluan ni Rich ug Hannah Harding. Og giangklahan usab sa ginikanan ni Luke Speckman na sila Fred ug Virginia Speckman na dasig pag-ayo ang ilahang mga kalingon sa pagpangalagad isip mga bag-ong Kristohanon bisan sila 70 anos na. Ang Dios kanunay adunay plano sa pagpauswag kanato basta kita mangita kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Karon ang tuwan sa tutukan ang Honolulu, Hawaii. Diyan ang mga 300 ka mga disipulo nagtigom gikan sa Denver, Phoenix, Chicago, Orlando, Boston, Seattle, San Francisco, Los Angeles ug syempre ang mga taga-Hawaii alang sa makapahinam nga 2022 Hawaiian Islands Missions Conference nga giuluhan og Kindle the Spirit. Inubanan sa malaanghel nga mga pag-awit, hugyaw sa panag-uban ug makapadasig nga mga pagsangyaw gikan sa daghang panag-ingnan sa pagtuo ang matag disipulo na mauli sa ilang tagsa-tagsa mga kongregasyon nga napuno sa kadasig tungod sa epekto ni ining dili makalingtang komprehensya sa hinapos nga semana. Nasaksihan nila ang mga tumong sa pag-ampo sa bagong tuig alang sa tulo ka mga Hawaiian nga simbahan ug miapil sa ministry breakout sessions kauban ng mga teens, campus, singles ug mga minyo ug misayaw sila sa tibuok gabi sa hilabaan ka maayo nga pure dads. Adunay usa ka nga natala kang espesyal nga mao ang umaabot sa makapa-excite kaayo nga 2022 Sages Church Leaders Retreat. Karong ikalima hangtod ikapito sa Abril. Pagasugdan kini sa pakasaysayon nga Caribbean Mission Conference. Kining duha ka mga event pagahitabuon sa Santo Domingo, Dominican Republic. Mao kini ang unang higayon nga mahimamat sa mga leader sa simbahan sa Sages USA, ang tanan nga mga leader sa simbahan sa Haiti. Tungod kay ang kapin sa 600 ka mga disipulo sa 11 ka mga simbahan sa Haiti o usa ka simbahan sa Dominican Republic na tukod sa pundasyon nga gikan sa 19 ka mga simbahan sa Mainline Church of Christ.
nga mga magwawali ug dito usab na bautismuhan isip usa ka mga disipulo ug tungod kini sa mga panag-ingnan sa pagtuo ug sa mga pagpaningkamot nila Blaise ug Patricia Fumba ug karon nila Abidjan ug Lorvery Collins sa Jacmel, Haiti. Sama sa imong makita, kita adunay daghang mga exciting nga mga maabutay nga konferensya sa umaabot nga mga bulan. Lakip ang Global Leadership Conference karong Agosto sa Los Angeles. Ang 11 ka mga International Geographic Missions Conferences, labihan ka maayo tungod kay kini naghatag og mga talagsaong oportunidad alang sa mga disipulo sa matagpundok sa mga nasod sa kalibutan nga makasinati sa kahinam sa mga gamhanang panangsangyaw og panaghiusa sa usa ka Global Leadership Conference. Apan inubanan lamang kini sa giangmay nga mga panagtapok. Karon para sa mga naglaom nga makatambong sa umaabot nga mga komperensya sa misyon, palihog kontaka ang imong leader sa simbahan alang sa dugang impormasyon. Uban pa niana, niining may aging bulan hitabo usab ang duha kalabihan kamaayo nga mga inaugural services. Ang Delaware Mission Team nga gipanguluhan ni Michael ug Stephanie Schaefer nagdumala sa ilang inaugural kaniadtong ika-23 sa Enero. Gitawag namo kini magbag-ong sisters nga kongregasyon ug Delaware International Christian Church tungod kay ang mga disipulo nakasentro sa tulo ka mga syudad sa Delaware, Dover, Newark ug Wilmington. Na mao ang pinakagamay nga estado sa Amerika. Sa ilang inaugural si Michael nagsangyaw mahitungod sa ato ang Movement's Core Convictions o gikutlo ang Crown of Thorns Project Operation Eagle o gitapos pinaagi sa pagpaambit sa iyang pananawod alang sa Delaware nga mahimong pinakaunang ma-evangelize nga estado sa katingalaan sila nakapaton na og duha ka bautismo og daghang mga nagatuon sa Biblia na ilang natala sukat sa ilang inaugural. Grabe ka maayo. Ingon usab ang Edinburgh Scotland Mission Team nga gikan sa London nga moisugon nga gipanguluhan ni Colby o Rebecca Gray nagdumala usab sa ilang inaugural service kaniadtong ika-23 sa Enero sa matahong nga Hilton Hotel sa mismong sentro sa lungsod. Uban sa napulo katinunan sa Mission Team og 31 ka mga bisita nga mga disipulo nga gikan sa Paris, London, Amsterdam ug Los Angeles ang Edinburgh inaugural adunay 83 ka mga nanambong. O ang labing maayo kay gawa sa pipila ka mga singles, 42 ka mga bisita ng mga estudyante nga na-enroll sa kinatasang Universidad sa Scotland, ang Universidad sa Edinburgh. Wow! Palihog ipabilin sa inyo ang mga pag-ampo kini mga talagsa o mga misyonaryo samtang ilang ipakailat ang ebanghelyo o magdala o bagong paglaong niini sa mga syudad. Ang Genesis 1 versikulo 1 nag-ingon, sa sinugdan gibuhat sa Diyos, busa ang kadaghanan na kasabot nga ang Arts, Media ug Sports Ministry o mas nailhan sa AMS, gimugna alang sa mga disipulo aron mapauswag ang ebanghelyo pinaagi sa mga atleta ug mga mamugnaong mga abilidad. Sunod sa daghang mga katuigan ang atong mga kasimbahanan nakasaksi sa daghang mga tawo nga gikan niini og nakaila kang Kristo ug naghimog dakong epekto sa tinuod nga Kristiyanismo nga mas labaw pa sa ilang kolektibong impluwensya sa paglala. Inubanan sa actor ug usa ka leader sa AMS Los Angeles si Josiah Smith, gihulagway ang usa ka awkward Zoom meeting nga nahimong viral sa TikTok. Nahabog na kini og hapitan sa gatusan ka libo ug kamilyones nga mga views ug bag-o lamang kini gipakita sa People Magazine TV show. Ang iyang asawa nga si Kristen Smith, usa ka CBS Sports News anchor, kanunay kini ginaapil aron kalingawan. O kaduna pa yung mga slabing maayong balita samtang naglahaw sa dalan o sa kataw nga ang nakaila kang Josiah tungod sa iyang video. Iyakin na yung ipahimuslan o kahigayunan o ipaambit ni Josiah ang iyang pag-uo o ang lalaki karon na gatoo na sa Biblia. Dalay ko ng Diyos nga ang mga Smith kung ganong migamit sa ilang plataforma sa pagpauswag sa gingharian sa Diyos. Uban sa bagong movement nga gihatagan og hibog aton sa Singles Ministry sa tuig 2022, ang mga disipulo sa London naghiusa alang sa usa ka Christian networking event nga giuluhan og The Art of Being Single. Sa Sabado sa gabi, kining importante nga okasyon gilangkuban sa art, music, spoken word, professional networking nga nakadasig dili lamang sa mga Kristohanon kundili sa mga daghan usab ng mga bisita gikan sa tibuok London. Ato sa mismong kalihukan, gipakita ang talento sa musika, poetry, ideya sa pagnegosyo o usa ka mubo nga pelikula nga gibidahan sa atong igsuon nga si Vanessa Kanu.
nga giuluhan og Curls Undone. Ingon sa resulta, ang London Church nakasinati sa usa sa kinadak-an nilang Sunday service pagkasunod adlaw. Ug si Evan usa ka Ehiptohanon og kanhi mga Muslim na dasig pag-ayo sa The Art of Being Single nga nagresulta sa iyang pagpabautismo pagka-Domingo sa sunod nga semana. Wow, ang katahom sa pag-imbitar sa mga AMS professionals makita pinaagi sa mga epekto sa mismo nilang ginabuhat. Usa sa sama niini mao ang Broadway dancer nga si Raven McCrae. Nahimo siyang disipulo o iyahang usab nga giimbitaran ang iyahang kababata nga higala nga mao si Kyla Campo og siya usab nga nabautismoan. Si Kyla mao ang nawong sa world-renowned dance company ni Alvin Ailey. Ang social media usab kagamhana instrumento nga makatabang sa pag-ebanghelyo sa komunidad. Isa niini mao si Elias nga usab ka professional dancer sa New York City o usa ka estudyante sa Columbia University nga naimbitehan sa pipila na ka mga higayon samta ang AMS nagdumala sa mga virtual workshop sa panahon sa pasiunang COVID quarantine. Og sa himat muna ni Elias sa iya kinasingkasing ang gitawag siya sa Dios ug siya na bautismuhan kani atong miaging Disyembre. Og ang labing maayo kay ang pagka-Domingo sa ika-30 sa Enero ang iyahang asawa nga si Aneriz usa-usab ka professional nga ballet dancer na bautismuhan. Sa kasaysayan sa ICOC, ang AMS Ministry sa tibuok kalibutan mao'y tinubdan nga full-time o non-full-time nga mga leader. Ikatuha kini sa campus ministry. Og nabuhat na usab kini sa International Christian Churches nga mga kasimbahanan. Amazing! So, umaabot nga April 22 hanggang sa 24 ang simbahan sa New York City magadumala sa Stages AMS Conference ang unang higayon sa bagong kalihukan. Makapalipay tungod kay ang mga mamumulong gikan pa sa London o Los Angeles ng mga AMS leader nga sila si Josiah Kristen Smith, mao ang mga paabit sa alahang kahibalo alang kanamo. Aduna kini nga mga workshop nga makatabang sa pagsangkap aron mahimong mas mamugnaon sa ilahang mga buhat samtang ilaha kini gamiton alang sa pag-usab sa kalibutan alang sa Dios. Usa ka proyekto showcase sa matag higayon. Kini nga kalihukan bukas sa tanan nga gusto mo tambong. O garon mo na usab ang takna alang sa maayong balita gikan sa tibuok kalibutan. Kaya itong Enero 9, ang mga santo sa San Francisco nga gipanguluan nila Jason o Sarah Dimitri gitapos ang ilang winter workshop sa pag-appoint nila Earl o April Jones isip o saka shepherding couple o gipadala sa San Mateo Mission Team nga gidumalahan nila Adam o Lauren Zepeda. Dugang paalang sa pagligpaligon sa ilahang pagtuo sa workshop, gitapos nila ang bulan sa ilahang simbahan nga adunay 250 ka mga nagtuon og Biblia og 11 ka mga pagbautismo. Naglakip sa kambal nga mga babae nga sila Esmeralda og Montserrat. Dugang makasubo nga balita gikan sa San Francisco mao nga gitugutan sa Dios ang usa ka binhi nga mamatay aron musanay sa ingon kaniadtong Disyembre 23 ang atuang minahal nga igsoong babae nga si Deja Robinson. Sa edad nga 22 o usa ka tuig, isip usa ka disipulo mipanaw uban sa dakong himaya. Ang iyahang inahan nga si Felicia nakakita sa ligon nga pagtuo sa iyahang anak og mibati sa dakong gugma sa mga disipulo atol sa life service celebration sa iyahang anak. Og mitubag siya og yes samtang gipangutana siya ni Sarah Dimitri nga magtuon sa Biblia. Og nabautismuhan si Felicia unong lamang kasimana ang milabay. Atong pagalantawon ang iyahang testimonya kapamilya. The prayers gave me strength, the phone calls, the hey, this is what I need. When I said to the ladies behind me, I need someone to call me every day and pray with me. That's what they did every single day. Ayaw yanoyanuha ang gahong o gugma sa Dios nga naglihok pinaagi ka nato. Welcome sa Balay sa Dios, Felicia. Nasayod kami ang imuhang maanyag na anak nagmaya uban sa mga anghel sa langit. Amen. Og sa ika-14 hangtod 16 ang London ang dumala sa ilahang winter workshop din ilahang nasaksihan ang tulo ka mga sold out o on fire ng mga estudyante sa campus na nabautismohan sa usa ang naka-frozen na pan na milungtad og kapin 15 ka minutos aron mabungkag. Lakip niini si Top, usa ka atheist nga gikan sa Czech Republic, tan-awa ang kalipay sa Ilamanao. Sa Africa usab nga dunay pinulungan sa French ang napulo ka mga nagtanong nga simbahan nga kauban sila Abidjan,
Kinshasa o Yaounde nga mao ang nangulo gipangalinan sila og 51 ka mga nadugang kaniadtong Enero. Wow! Gitagaan sila sa Diyos og 45 ka mga kanang nga nabautismuhan og 6 ka mga nahiuli sa Ginoo na resulta sa pagkabat nila og 1,590 ka mga ligon nga disipulo. Grabe ka maayo! Amazing. Sama sa nahibalaan sa kadaghanan sa inyong bahin sa Enero, adunay nagkadako ng atensyon tali sa Russia o NATO sa lugar sa Ukraine o ba't ang mga media gikan sa matag posisyon sa politika nga nag-akusar sa nagkalain-lain ka mga hagit alang sa mga armado ingon sa pagpanagbangi. Apan, pipila lamang ka mga adlaw ang milabay, ang Kyiv Church nga gipanguluhan ni Oleg og Aliona Sirotkin nagdumala sa ilang Eurasian Winter Workshop. Ang mga disipulo sa Moscow nagbaton og lakang sa ilang pagtuo og mitabok sa utlan at aron pisikal nga makapagtambok sa maong workshop. Uban usab sa pagbisita nila Kip og Elena niining higayona, uban kanila ang movement shepherding couple nga sila Tony og Therese Putalan og ang mga Pac-World sector leaders nga sila John og Emma Cozy. Ang simbahan nadasig og nagpaligon batok sa espirituhanong pakipag-away ingon man ang mga pagpangita og pagluwas sa mga nawala. Sakto kayo ang pagtapos sa maong workshop sa pagkadomingo pinaagi sa pagbautismo ni Masyad, usa ka batan-on og talentado nga estudyante sa campus nga nagtuon sa Biblia sulod sa duha ka tuig. Niyanang si Manahan nakita niya ang makusganon nga pagsangyaw ni Kip sa pagkabiyernes sa gabi, nakita niya nga dili lamang kini usa ka panagtapok sa mga Ukrainians nga mga Kristohanon o sa mga taga-Russia nga mga Kristohanon, kundi usa kini kabalaang panagtapok sa tibuok kalibutan sa mga disipulo sa usa ka pamilya ni Hesukristo. Mahimo siguro ni mong mahinumduman o dili sa dihang among ipasiugda ang mga pagbautismo ni Justin sa Simbahan sa Lima at sa Season 1 Episode 10 nga mo ang ipagawas kani atong Hunyo 2021. Ang iyahang amahan mitungha sa maong serbisyo alang sa pagbautismo sa iyahang anak kani atong Mayo 2021. Iyaha pang gitihmuha na lusutan iyahang anak tungod kay nahimo siyang disipulo ni Kristo. Sa dihang namulong si Justin ni Anang Higayuna, na miingon siya sa iyahang amahan gikan sa pulpito, "Nasayod ako nga wala ka pa makasabot karon, apan moabot ang adlaw nga ikaw na pud unya ang mabautismuhan." Og ang resulta kani adtong Enero 30, gibautismuhan ni Justin ang iyahang amahan nga si Ruben. Gisunod ni Ruben ang matinuanong ehemplo sa iyang anak og naghilak nga namulong sa samang pamahayag nga nagtudlo sa iyang asawa nga miingon, "Sa dili madugay mabautismuhan ka usab." Tubuok pamilya na. Mayong balita gikan sa Austral-China World Sector, ang Hong Kong Church or Crouching Tiger No. 1 nga gipanguluhan sa Evangelist nga si Dr. James Kwok kauban si Lan Yang nagdumala sa ilang pinakaunang Bring Your Neighbor Day service kani atong ika-30 sa Enero. Uban lamang sa 27 ka mga disipulo, aduna sila'y 86 ka mga kalag nga nanambong labaw sa duha ka mga bisita alang sa matag disipulo. Ingon sa pagipasidungog sa bagong tuig sa China, ang serbisyo naglakip sa mga gingharianong mga kanta nga giawit sa Chinese nga dialect nga Mandarin. Unsa ka paayo nga paagi ang pagsugat sa bagong tuig? Ingon usab ang mga simbahan sa Southeast Asia nagsaulog sa ilang Bring Your Neighbor Days nga aduna pay labaw sa usag-usa ka mga bisita matag disipulo ang may bisita sa pisikal. Sa Manila, si Jenny Cruz usa ka 16 anyos na bautismuhan og nakadawat sa bago niyang kalipay diha sa pamilya sa Diyos. Nagdala usab siyang 8 ka mga bisita sa simbahan nga andam usab pagtuon sa Biblia. Ingon usab ang 52 ka mga disipulo sa Guam nga inspirado nga gipanguluhan ni Sean og Crystal O'Connor. Adunay 130 ka mga kalag ang miapil sa ilang physical nga Bring Your Neighbor Day service. Pipila ka semana ang milabay adunay usa ka dako nga sunog sa Nigeria. In ang Real Mercy School original nga nahimutang mipapas kini sa tibuok Kahoy nga Shanty Town diin nagpuyo ang daghang pamilya sa mga estudyante. Dalay kun ang Dios tungod kay ang Real Mercy School na balhina sa mas liwas nga lokasyon sa Baryo o Kababa. Kami magpasalamaton kaayo nga ang Mercy Worldwide Sector Leaders nga sila Denise o Nick Guardieri mihatag og tabang alang sa Real Mercy School. Og sa mga pamilya, ingon man sa padayon nga kalidad sa mga oportunidad alang sa edukasyon o kaluwasan. Sa Boston, ang highlight sa ilang winter workshop mao ang pag-appoint nila Joseph og Tyler Scaliota kauban ng Providence Church Leader nga sila Calder og Dr. Cassandra Akin.
Pagkanindot nga pananawon alang sa Northeast Coast, samtang nangandam ang Boston sa pagpadala sa duha ka mission team alang sa pagtanong mong simbahan sa Manchester, New Hampshire nga gipanguluhan ni Rafael og Melissa Jerez, ingon man ang Portland Maine nga pangunahan sa mga Scariotas. Uban pa usab ng mga exciting nga balita gikan sa Sages World Sector, ang bagong kasal nga si Frankie Nabautismohan isip usa ka batanong lalaki sa Chennai Church og si Annie nga Nabautismohan sa Chennai Campus Ministry. Nakadesisyon nga biyaan ang tanan og tubagon ang tawag sa Diyos sa pagdumala sa Bangalore, India nga simbahan. Gikan usab sa Amerika nga bahin sa Middle East World Sector, si Danny og Patty Granger mipaambit nga gitapos sa Las Vegas Church ang Enero nga adunay labaw pa sa sinimana ka mga pagdugang ug nahasaksi sa talagsaong mga pagbautismo sa espirituhanong kaluha nga sila Ari ug Fernando. Og karon atong lantawon ang usa ka adlaw sa kinabuhi ni Jason Woody sa Denver, Colorado, usa ka evangelist ug ang bagong presidente sa ICCM Denver. You know, I'll never forget when I first heard about ICCM. It was November 2012 and Michael Kirshner, our movement administrator at that time, the LA church administrator, inspired us that the church was going to start the International College of Christian Ministry. And they were going to choose 25 unpaid interns who were going to join the class, and those were going to be men and women that were going to be trained for the full-time ministry through this program. And in my heart of hearts, I knew I wasn't the most likely candidate to get in that program, but I really wanted to be part of that program. I really believe by God. I was called by Him. So I prayed and I prayed and I prayed. And I'll never forget that day that my evangelist sat me down. And he showed me the roster with the 25 names. And I looked, my last name's Woody, so I looked all the way to the bottom and I made the team. I got on the list. I was in the first historic class of ICCM Los Angeles. And I'll never forget that historic day of the first day of class. And that day, Kit preached a historic sermon that he has called The Dream. And that day, Kip inspired us that it was time for us 25 unpaid interns to be those men and women who dreamed, who were gonna literally take the gospel to all nations in our generation. And at that moment, I caught the dream to one day be a professor of my own ICCM and to be able to train up evangelists and women's ministry leaders and to be the professor of my own ICCM in whatever city the Lord would take me to. Then in 2021, the Lord called us to lead a supplemental mission team to Denver, Colorado. And since arriving here last August, we've truly seen God do incredible miracles. But for me personally, one of the greatest miracles of all took place two Saturdays ago. On January 29th, 2022, history was made as we had the inaugural class of ICCM Denver. And for me, my heart was so moved as my wife and I were able to welcome the new class. And we were able to show them the original picture of me in that first class over 9 years ago in 2013. And I was so inspired as I looked at the faces of those 14 interns in the Denver class, knowing that just as I received the dream 9 years earlier, they now had the dream in their hearts as well. If I could leave you with one challenge today, it would be to get a dream for God, decide to persevere, and never, never, never give up. Wow, grabe makadasig kaayo. Daghang salamat Jason sa pagpaambit ka namo sa usa ka adlaw sa imong kinabuhi. Kami mapasalamatan sa katanan imong gibuhat og kami excited alang sa imong gisugdan nga bag-ong kapitulo sa imong kinabuhi sa International College of Christian Ministry sa Denver. Sukad nga natukod kini kani atong Agosto 2, 2012, ang ICCM miuswag pag-ayo og karon gipadako pa kini sa Denver. Aron adunay 27 ka mga extension nga mga campus sa tanang unong kapopulasyon nga kontinente sa tibuok kalibutan. Og bahin usab sa ICCM, doon na kita'y makapahinanghinam ng mga kabag-uhan nga hitabo. Ang among minahangigsoon nga si Dr. Raul Moreno sa Mexico City, mahimong labing una nga dean sa ICCM Doctoral Program. Uban sa pagdawat ni ining maayong kahigayunan, si Raul ni mihawa sa iyahang pwesto isip usa sa ICCM Board of Regents. Busa si Dr. Andrew Smelly sa Johannesburg mi-appeal sa ICCM Board, kauban si Dr. Michael Kirchner bilang
Chairman of the Board, og Lou Jack Martinez og Dr. Helen Sullivan. Dako kaayo og bili ang ICCM tungod kay mao kini paagi nga kita makabansay sa umabot nga mga leaders sa kalihukan sa Dios. Ang paglakaw kauban ang gi-appoint nga Evangelist of Women's Ministry Leader, inubanan sa mga sakto nga pagtuon sa ICCM mao ang panguna nga mga pamaagi nga kinahanglan nato aron mabansay ang umaabot nga mga leaders sa simbahan. Nakita namo ang mga iskor nga migadwal sa ICCM nga magpadayon sa pagpahinungod sa bugos panahong pagministeryo. Ato sa pisgutan ang bahin sa pagkadiboto sa ministeryo. Aduna kita'y duha katalagsaong panagtanom sa simbahan nga hitabo karong tuiga ug kini mao ang Kampala, Uganda ug Sucre, Bolivia. Sayo niining bulana si Deji Arregbisola, Osas ug Ariel Atuhengbe, kauban si Andrew Smelly mibiyahe ngadto sa Kampala aron mag-espiya sa maong yuta dito a. Agi pagpangandam sa pagdala sa Kampala Mission Team sa African Missions Conference karong Hunyo. Kini mahimong usa sa damgo sa mga namatuman alang sa disipulo tungod ang Great Pearl International Christian Church mahimutang usab sa Kampala. Ang kauluan sa Uganda usa ka nasod nga nailhan isip perla sa Africa. Og paglabay sa usa ka tuig kung itugot sa Ginoo, atong makita ang espiritu nga magpadala kang Osas og Ariel gikan sa Kampala aron itanom ang Nairobi, Kenya nga simbahan. Grabe, usa ka mission team nga nagpadala na usab og laing mission team. Wow. Ato na sa ilaing sama niini, mao ang Sucre, Bolivia, diin sa Primera si Miguel og Mirna Limon sa Mexico City, magsugod sa pagpangulo sa gamay apan gamhanan ng mga grupo sa mga disipulo, imbagan kini nila Jair og Richelle Soto sa Mexico City. Ang nakapamihimo pa niini nga mas espesyal mao nga karong umaabot nga Nobyembre tuig 2022, ipadala ni Sucre gikan sa ilang mission team ang mga santos aron manguna sa pagtanom sa Cochabamba, Bolivia. Ato sa patikdan nga si Miguel nga nabautismohan isip usa ka batan-ong lalaki sa Mirna isip estudyante sa campus sa Los Angeles. Ingon usab ang Sucre ang kapital sa Bolivia na ilhan isip usa ka university city kay kapin sa katunga sa populasyon mga estudyante niini. Kami nagpaabot sa paglantaw sa daghan pang mga campus o mga batan-on nga mga leader mo bango niining matahong nga syudad. Palihog pag-apil sa pag-ampo alang sa Sucre Inaugural Service karong Pebrero 27. Uban sa 20 ka mga pag-ong pagtanom karong tuig 2022, dili na kami makahulat nga makita kung kinsa pa ang muadto o motubo alang sa kagmayaan sa Dios. Gipakita sa Dios nga dili kinahanglan nga tigulang o bata pa kaayo ka sa espirituhanon o pisikal aron magamit niya sa gamhanang paagi. Hantod sa among pagbalik, kita, pamilya, hantod sa katapusan. Ako si Philip Yongan. Ug ako si Kai Kahandig. Nagbalita ninyo gikan sa Maayong Balita Network. Ang Maayong Balita nga imong makita.